Kung atong tan-awon sa unang pagbasa, si Jeremias gidumtan sa mga leaders sa ilang community atong panahon na. Murabag gikontrahan siya sa kadaghanan sa mga leaders, pero pinangga siya sa mga tao. Pag-abot sa ni Jesus, mao gyapon, gikontrahan siya sa mga leaders, unya pinangga siya sa mga tao. Si Moises, panahon ni Moises, gikontrahan po siya sa mga leaders, pero gisunod siya sa mga ordinaryong tao. Bisan gani si Hari David, gikontrahan po to siya sa hari or mga leaders niadtong iyang panahon, pero nahimo gid siyang manluluwas sa Israel. Usa sa atong makuha ani, mga igsoon, kana bitang gusto ganitang mahimong manluluwas sa atong katauhan, mahimo kitang bati sa mata sa mga leaders. Giligyay mong tupad, ing na okay ra nimo kontrahan ka. Ing na no, na okay ra. Unya, pinangga gani ka sa mga leaders sa katawhan, dili ka manluluwas. Kay kinsa may nakahatag og kadautan sa katilingban? Ang mga leaders nga dautan. Mao bitaw nga ang Ginoo muhatag og manluluwas kay ang mga leaders dautan na. Sa inyo rong tan-aw sa atong nasod, ang atong mga leaders, buutan o dautan? Tan-aw ninyo sa Pilipinas karon, luwasonon o mauswagon? Tubag ra ba dayon? Sa ato pa, kung luwasonon ang Pilipinas karon, dili mauswagon, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang ron sa atong nasod, kontrahan gina sa mga leaders, sa mga leaders nga naglingkod sa atong nasod karon. Niya, kung gusto tag kaluwasan, kitang mga ordinaryong tao, kinsa tong gikontrahan sa mga leaders nga naglingkod ron sa atong panggobyerno, mao to'y atong ituboy aron maluwas ta. Kay kung anhi ta mosunod aning nagkontra sa mga tao nga murag gidpadas Ginoo para maluwas ta, na masamo tag kaluwasonon, di ba? Mo na si Jesus gituboy sa mga tao, gisunod sa mga tao, pero nalansang gyud sa krus. Ikaduhang punto, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang nga bati sa katawhan, andam muantos ug magpakamatay. Dili siya muhunong pagsulti unsay maayo, unsay kabubuton sa Ginoo, bisan pag kontrahon siya. Di siya muhunong pagbuhat. Mo na si Jeremias, niingon siya, "Mupadayon ko, ang Ginoo maoy mudapig nako. Kamong tanan kontra mo nako, pero ang Ginoo mo'y mudapig nako." Si Jesus mao gihapon, ingon siya, "Tan-awa ninyo akong mga buhat. Kung di mo mutuo nako, tuuhi ang akong mga buhat." Ang tinuod nga manluluwas, dili mamugos nga ang iyang pagkatao daygon, pero ang iyang ipakita ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga mapuslanon sa kaayuhan sa katilingban. Muna atong suwayag tan-aw sa mga nagpapili karon nga mga senador, congressman ug uban pang mga posisyon sa umaabot nga midterm election, kinsa Manila ang andam magbuhat og maayo bisan pag kontrahon sa daghang mga leaders sa katilingban, bisan pag sawayon, kinsa Manila ang nagbuhat og mga buhat nga mapuslanon sa katilingban, maunay atong butaran. Pero kadtong maayo las tabi niya, dili gustong magantos, mao nang mo uban-uban ra sa unsay sug sa katilingban, di na na nato butaran kay di na makaluwas, maanod ra na sa mga tentasyon, maanod ra na sa bulog sa dautan nga mga tumong tumong. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, unsa to? Unsa to tubag nato sa Salmo? Gino ang Ginoo nahinom, unsa to? Dala de ang sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Mao ni siya ang baruganan sa tinuod nga muluwas og katilingban. Di siya mosangpit sa mga leaders kay lagi ang mga leaders sa katilingban nga nahugno, mao man na sila'y mga buangon. Ayaw nang sangpit diha, adto ta mo sangpit sa Ginoo. Nya ang Ginoo mao nay motudlo nato. Gilingay mong tupad ingna, kun wa kay kwarta, kinsay imong duolon? Nako, kun wa kay kwarta, kinsay imong duolon ana? O kita ra ba, adto ra ba ta mo sangpit dayon sa nagdag 5-6, nagdaog ka ng pautang na matiwas ka nagani uban way kwarta, adto mamasin sa sugal, adto sa scatter, adto sa swertres, sa loto, adto mamasin. Ayaw, adto tas Ginoo. Ang ato sa mga politicians nga mga kamaong musangpit sa Ginoo, mao nay atong butaran. Pero kana mga politicians nga naa sila'y gitawag og pagka mura sila Ginoo, magpakaginoo, murag sila na gyud mo ituburan sa kunuhay grasya, di lang na nato butaran kay nagpakaginoo na na. Kana yung musalig sa Ginoo nya, makita man na silang buhat. Unang magkagubot gyud ang atong nasod basta kining mga tao nga dili bitaw muantos kung dili magpahimo sinuon sa atong bahandi, magubot gyud ta. Muna karon gubot intawon kay ta, siging hearing, siging hearing. Ambot asa ni padong ang mga hearing-hearing karon? Mupadong ba jud kani sa kalambuan? Sige ra ba tag gasto ani? Sige tag gasto, minilyon atong gasto aning ilang hearing-hearing hangtod musangko sa impeachment, musangko sa mga papriso, musangko sa mga contempt-contempt. Asa jud ka padong? Mo nang iampo na nato. Nasakitan na kaayo ang atong katawhan karon. Ni-increase na sad ang atong piso, ni, oh, ni decrease ang value sa atong piso, ni saka na sad ang values dollar. Dako kay nig-impact sa atong ekonomiya. Mao nang napay palitonon, saka na sad. Asa jud ka ni padong? Pero bisan pag musaka ang palitonon, Bisan mapagaw inyong pare, ala, padayon lang gyapon mo palit og slot. No? Padayon lang kita aning atong pagtinabangay. Lingiay mong tupad. Ingna sa kalisod nato karon, mopalit pa kag slot. Ingna. Ingna ba? Ay, gamay na ra bala. So, nangapagaw na lang kung baligyag slot ani. Basin pag maluoy mo eh, "Father, ato lang ni hotdog palit ang slot oy," kay paggaw na ra ba yung taon is Father. Oh, sige, ato nang tanawon og daghan bang mopalit ninyo ugma. Ugma patingali ko maka-update ninyo karon, walang usa karon kay o pa ta ka report.